Berbani. Patay. Patay. Welcome back sa atong bagong episode na pod. So bago ko mag-proceed sa amo ang episode karong buntaga, palihog na pug og subscribe og tutlo ka ng notification button diha o i-like na lang po natong mga video mga pare mga mare no kay nagkadaghan na bayag ko rebo yan. So sa ubos akong video pwede mo comments para shout out pod mo no mga pare ug mare. So karon di na nako dugayon. Stand by mga pare, stand by. Bye bye. Tangkong tangkong dagko kayo hindi na to ha mga kapare o mga kamari diri jud nato masuwayan rog makakuha ba jud ning panaan ni dili ay nagkaon-kaon og tangkong nakita na ko mga kapare mga kamari no ato jud na siyang nan karon Mari. Masih ada rumah ibu. Apa itu? Wow. Ba lagi yun. Nagbuba na yun noon ako ang kuha no. Mga pare ug mare no pero impas yun. Kaluto na gyud ka na ini uli na to no mga pare ug mare. Wow. Pare ug mare na natin tuo no. Kay nakakuha naman ta. Ang padamay na kuha na uwas ba? Guba. Digo nag-ulo ng alwana ay mura magbukong. Pre! Nana po ni Masa. Mana ka? Kuha pa rin man eh. Oh, pero kamo ba nakabantay na ko ninyo? Kada makakuha jud ko. Kuha oh. Kada makaluto magluto ko murag makatimaho jud mo. Oh yun na. Dili ko sa mga pa rin man eh. Gani. Asa ka ibutang mananggot po. Tamis ito ba? Sa kuhan po sa pana. Oh ya, one shot ra. Grabe. Giuloy jud mo pre. Pasoy. Uloy. Isa ra ka buto pero duhay tama. Iyo, kuya parimani. Ulo ba yun? Nya. Parimani oy.
Saman. Mo pa na isa pare man eh. Mo pa. Pare man eh. Oh, ha. Gipusta ko sa imo ha. Oh, unsa man? Sa di na nimo na madungagan. Aw. Tanaw na nato pero unsa may atong partida ana kung makadungag ko ana? Ay, perting lalom kay na partida. Unsa man? Kung madungagan mo isa. Supsupon akong mata. Unya ba? Kuan pagkakisan pag na ko ya simon. Ah, bantay ka ha. Lagi. Kasi Oy, del. gagyo na yung partida din nila day. Oh nya, mo partida pud ka. Unya ra pre. Ba, testingan sana ko sila. Aw kamo, testingan tamo. Ah, sige sige. Ako rin bahala basi nagtikimbis lang ko ha. Ah, di na ka mainter. Hindi na kumapila na yung sugal-sugal. Ah, sige tanan na. Para magka kuan mo yan eh. Asa naman tong Kining manang ko ayog tuba ba? Ba jud ay kanit taga matong ni agi ha. Sige. Ah, Sambahan ra nimo ni oy. ah. Partidahan ta ka. Tsamba ka na, hapit man na ulo. Basta madungagan niya gisa, supsupon yun akong mata. Nana pud pre. Ay, pusting na. Hindi nakakuha pre, kaya nag-ibigis ang isda ron. Ay, hindi na nakakuha usap na. Chambar. Patay. Patay ka doy. Jambar kay lagi, naguba naman gani nga iyang. Kuan kini pa lang isda sa budang. Ya. Ah, wala pre. Ay, kuha yun. Ah, pila man day, tagpila man pila man day katira. Pila, upat o tulo? Upat. Ha? Upat, partidahan na ka upat. Patidahan? Oh, upat. Pre, hindi ka kay na pre, ako tira pre. Ako tira. Sa lumar ko na pre. Oh, nya, resulta. Resulta. Ha? Sa. Ha! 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 Sana! Sana! Pantay gyud ko. Ha! Kalamutak ka. Sup yung kog mata ni parimani. Pas ka! Wala igo sa pana ni Parimani pero iyang gibunalan. Binason gyud ni parimani gyud. Buinas gyud bata ni. Di man day kuhan day, di dili hunter wild. Buinas kayo. Sige yung buinasa. Grabe buinas ang parimani gyud oy. Ako pa? Binason gyud ni na. Tuga na! Kay, kabalo ko, inig uli na to, naman na yung tighinlo, ana! Ay ako, Oh. tumakusin. Ah, Kini lang na matao kay murag daoton man ning mata imong kuha parimani na. Kuha na. Alwan. Oh, mo Ah, dito dili mo sup-sup oh. ah, tagaw, impas lagi na. Muro maglainan ning haluan na oy, muro maglibat. Banto rewan ni Dagan. Mag-expect, gamay raman na atong kuha. So, bani ko niyo, kay mga tao pa ko. Pag sagula na, kay mauro man dyan na ito ang madali-dali dire. No? Oh, sige pre, sige pre. Na dito sa unahan ang pako. Ada kita pre. Nara di sa unahan. Sa to pa to, nagisahon. Kita ba katong nanghakot taglubi kuha sa dapit? Oh, tama di. Ha? Oh, dito dagan dito. Ay, Napo di kay pakuhan rin parimani. oh, pero pinalahiyon niya, binukuhang haluan atong tirahon. Uy, Oh, sige. Patilawon tamo, patilawon tamo. Wow. Tara, tara, yung iko niyo. Pantang rino, sa rino. Panta, manangkan lang ka, pre. Di ba tulungan na ni? Kira manangit na sila. Dapat yun. Bisa pag pananginan mo sa mali, di ba? Tumakas, pre. Mabot no. Tumakas, pre.
Dagan naman ta pre. Langit ka din. Magyapon to mga mahaw pa to, namahaw. Okay, nagtapo din rin. Mahaw pa to, parimani. Ahan mong gaagay. Basan ka itong parimani. Tampok ni mga poko pre, no? Uy, parimani! Run. Gamay, kusuga managa na to. Ang gikuha na. Oh, nanguha na lang gari sila. Nanguha lang gari sila pakulok, dulok-do pag yun ang gikuha. Asa na nun? Ano man? Oh, dito sa unahan, pero kusuga na kapanagan. Ay, Rigani, kailangan mo ta. Hindi mo di ka Grubin Padilla Rimani? Oh, artista mo ka sa una. wow naman kayo. So, inom sa tagtubig sa... Ito rin mga bata to. Inom sa tagtubig sa lubi. Tara. Kanya, Ay, balik mo diri, baka Ano na naman, yung hindi na masakpan. Ayun na nang lukdo-lukdo. Pre, nasakpan na gid mo. Ayaw. Ini pre. Kusog. Dadam-adam lang ko din. Ginukod ba? Maayo na sila. Pili. Buhok ko sa ina sa ginok. Sabi mo ang ihatag nga silot ani pre. Patugat-tuga mo panguha. Ingon mo pakuluk-dulok-do man na. Anya ni dagan pagid mo. Ano gipinig? Oo niya, oh. Mao na. Dagan mo. Ang singgit naman ta ko. Kay tudluan to ta mo kung sa asay pa ko asay luk-dulok-do. Luk-dulok-do na. Isa matong kuan ni Pare man eh. O niya karon kay giuhaw man ko og kuan, gigukod, pagukod-gukod ninyo. Kami po, ihopod mi Oh, tulo. oh, sige. Dali, ikaw. Kabla ka mo sa ka. Taas ka og lakang. Sana na ko ni pre. Sakay ko og lubi, sakay naglubi kay manginom. Kinahanglan mo naog ka. Unang uluhan naog. Unang ulong mo naog. Sige. Apel na lang pud mo ha. Oh, sige, ipa. Anong kawatan? Pato. Nakaklubi. Dala. Oh. Ang naog ha. Pag naog ni mo, unang ulo ha. Wala kang kapil eh. O na silot nimo. Sunod ha, mananghit kong manguwag pa ko. Kabalo kang pambansa ng pagbansang lips na. Kay paborito na sa kanyang ulo. Ona, O, kana tanan, kana sa kabuli. Jesus Ginoo po na kay sundang ano gamiton mo kamot. Ah, Manakahit mo siguro ni pre. Kana pre. katong atbang pre. O, kana. O, kana. O, ha. Angay. Masahod yung kumusaka pre paggabi eh. Ah! Tatay. Oy, sabot to unay mong ulo. Naog. Dari na ang tol ka. Ha? Mga kamare, nahuman na po dato ang pinasaya na episode karong adlaw ano. Eh mahinaw to ng lingaw mo nya. Di puro po dai ko makalimot. Palihong lang po ko pislit anang pula na subscribe button dia o click lang atong notification bell ha. Og sa ubos sa ako ang video pwede po mo mag comments para mag-shout out po mo mga kapare o mga kamare ha. O niya palihog lang po ko shout out sa Balaan Family o Kawaling Family and Javier Family ha. Salamat kayo sa inyong suporta o sa akong igsuon na si Miss Lani Kobayashi no sa Japan. Thank you kayo. O niya, diri lang kukutob. O hantod sunod na itong panagkita kay gutom na. Bye-bye!